guys. Dagan kay wala pa siya nabuka. Lilia conval ni siya guys. Wala pa namuka. Pero nice kay na siya umot kay nga bulak. Wildflower. Wala gitanom guys. Nairanis kakahuyan. Hi guys, welcome to my vlog, my live. I am now near our beach. Near sa among beach, there is a dool sa amo. This is Lilia conval. Mahal na siya guys. Mahal kay na siya basta bukit. Yung humot kay na siya guys. Ito siyang ibto no. Sana humot kay na siya. Humot kayo. Manguha ta. Natunok ko na daghang kuan makatunok. This is Lilia conval guys sa Norwegian. Wala ko kibalo kung sa ngalan ni sa in English. Mana ni siya guys. Ganahan ko mga inani guys kay ako ibutang sa kong flower vase. Humot kayo. Wild cherry. In the beach. Linaw kayong dagat guys. Kanang chiche balot. Ibunuhan man siya ba? Balas, mamning ni puti. Pwede man ni puti diri. Pangandaman gyud sa gobyerno diri sa Noro sa Kristiansan. Kay para ang mga tao magbakasyon. Ilang bakasyon layo, ari na lang magbakasyon. Haring isda para iwas sa kuan malako. Tingnan nyo guys. Mas kayo, limpyo na kayo, wala na isagbot. Kanya liya bunuhan. Kahit nakita na.
hapit naman po ang lalak na nag-approper ang ikaw ba ta guys sa pundo niya ito makahigit ng init magamay kami itong ka na guys kung sa nga pinaka-allergic ano siya guys pero hindi na maka-allergic kaya bulak hanggang bulak gina na kaya Diyos ang tawag ano English bird food pwede maligo, pwede sagdi. Pero bugnaw siya. Kamu guys, dili mo mudukaon magtanaw ning dagat. Dukaon jud ko guys. And I bought the guys. Sama kayo. Guys, taga
Kumusta kayo guys? Thank you. Mega shout out to all my supporter. All my supporter. Sa tanang nag-subscribe nako, sa tanang nagtabang nako, sa tanan. I love you all. Dili na ta mo tagsa-tagsa tungos kadagan ninyo. Oh, I am so lucky to have you. Kay wala mo sus tiyo ko kaabot og kuan 3,700 WH, diba? Hapit na ko guys, hapit ako mag-graduate. So, thank you all. Thank you for helping me. Support my LS, support my videos. Thank you everybody. I am so happy. Salamat kay tanan. Kay wala mo dili jud ko kaabot og 3,700. So hinay-hinay lang. Bahalag hinay basta kanunay. Diba guys? Di lang ta magdali. Kaya kung magdali ta mapandol ta guys. Hinay-hinay lang kanunay. Moabot ra gyud na. Di man ko artista guys. You know na guys, dili ko artista. Talking lang to. Nag-double siya naman ko. You know na guys, dili ko artista guys. So, lisod kaayo guys nga moabot ko og diretso og 4,000k nga. Ako mga video unsa man nga cellphone ra man akong gigamit. Unya di sad ko artista. So, lisod kaayo mahimong sikat sa one day, di ba? So, hinay-hinay lang. Unya, salamat kay sa tanan nga nag-sponsor sa ako ang WH sa tanan gyud nga di jud ako maihap sa tanan nga pertigyo ko kadagana nga naapag gyud maluluyon dinhi sa tibuok kalibutan. Diba? Daghan kay maluluyon. Unya, nabang gyud sila sa ako. Thank you kaayo. Proud kay kong heart guys. Thank you kaayo sa tanan. Thank you all. Thank you everybody. Always, I love always that. Thank you Lord God. They sent many angel to help me. So that's one good reality. If you are nice to everybody or to everyone, you are nice.
ito, makungipon. Ay, naku, nadubol siya naman po pagbalik ay. Oy, nanambok ko balik sa mahuman ang ako ang bihandling kasi sige, magsakit ako abaga ba. Sige ko ato sa Nicole. So, mahuman na ano siya po guys, mag-bike na ako, mag-exercise na ko training studio. Kasi sayang kayo hindi bayad, hindi wala po kumita. Diba? Sige, Jud ko, ano, sige. Isda rin ako ang nakitang tao dire pero mangita siya kakubit guys. Silbaon ang isda rin guys. Nanago ko ha. Uy, naay dago. Look guys, itong kay langit. Kaulanon. Guys, kung nindot sa siya view diha the fita. Diha the fita aning kahoy. Oh, diba? Diha the fita po. Nindot kay view. Tanan nindot. Itong idalhin. Dari dapita. Ini rata view. Hangin-hangin man ko matumba rin akong tripod. Lingkod ako dre guys. Kunya maginahinay na si puguro kog uli ron kay kanang sayo kay kumuwork ko kuma. Ni bu one guys dito show. Work, home, homework. Ay, nag-isda dito. Unsa jud ang akong view dari sa akong galingkoran o. Ano guys? Ito nahan po tabi dito. Nalikaw na. View na siya, view na siya ng gulong. Dito kilid. Guys kayo. Ang sana pwede siya down. Kikiay na siya. Lipstick. Nya ato lang kalukaluan. Kay para tambal sa mga friners, mga atong dark spot. Diba? Nabala ni nato og kalot para di ta ma diretso sa sunlight. Na naman na siya guys. Drama. Bitaw ay joke ko. Kanang siya guys ko may grand way sige white patong puro sa diba mga anik-anik kaya ako kayo siya diba nagpusa pa ng hangin guys naibutaw na init kinala nila guys hindi yung lives ko magsulog na diba insakto para dili ka tumawag gini nga gabi